Nagkadayang barangay sa Cagayan de Oro City nagtigi sa fiesta sa baryo subay sa nagpadayong kasaulugan sa Higalaay Festival 2024. Mga larong Pinoy, bibong gidula sa mga partisipante. Ano ang report? Anda mo sukol, anda mo kanta, anda mo singgay, ha! Sayo sa buntag, adlong Biyernes, isugdan sa bibong cheering competition ang fiesta sa baryo gikan sa mga nagkadayang representante sa 80 ka barangay sa Cagayan de Oro City. Usa kini sa mga core event sa tinuig nga Higalaay Festival sa syudad. Kitang-kita ang bibong mga paandar sa mga partisipante aron marepresenta ang ilang mga tag-sa-tagsang barangay. Human sa mong cheering competition, gisugdan gilayon ang pagdula sa mga larong Pinoy nga mo'y highlight sa fiesta sa baryo. Nagkadayan dula ang gipartisiparan sa matag barangay sama sa palo sebo o ang paglumba og saka sa kawayan, patintero, dodgeball, tug of war o synchronized walk. Sigo ni Mayor Rolando Clarex, kini ang ikaduhang tuig nga nalakip na ang laro ng lahi sa mga aktibidad sa Higalaay Festival. Usa kini kapamaagi nga magkahiusa ta og panag-uban atong buhaton. Sa bisag unsa nga pamaagi nga asa ta maghiusa magtinabangay og makahatag og kalipay og agi usab og pasidungog pahalipay dugang kalingawan sa atong kapistahan. Usa ang Barangay Carmen sa labing aktibo nga mipartisipar sa mga aktibidad nga giandam sa fiesta sa baryo. Kagon mas maayo magupog kagon kay at least ma-introduce sa bag-o nga mga tubo, labi na mga bag-o nga mga batanon, no? Relive, no? Reborn ang atuagin sa hiling atin ba. Human ang mga padula, ang mga mananaog ang makadawat og cash prizes gikan sa LGU. Dili bililhon ang ganti kay tanan daog man sila. Ang importante sa ilang unang personal malipayon sila. Tungod po sa ilang kaugalingon nga malipayon sila, naghatag sila o kalipay sa ilang isig katao. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.